Hello guys, may udto ninyo no magpamanihan ko karon kay kini uso naman kay manihan karon, at least makatabang ni sa atong mga viewers kinagmay. 5,000 ni siya guys ha, 5,000 ni. Nara atong location ha, tanawa niya atong location dire oh. Naay lubi, naay kuan, mao ni atong kuan dire guys, location ha. Diri ko ni ibutang kining lubi ha, diri na ko ibutang. Sundan lang ninyo guys, sundan ninyo ha. Diri na ko ibutang ha, diri na ko ibutang. Diri sundan lang ninyo ha, sundan lang ninyo. Uy. Cuma ni bos. Isa. Manihan pa ka ni bos. Manihan lagi. Wa pa gamo bagay pagbutang na to. Mag-edit pa ko. Balik ka lang sa unya. Ibalik sa sana to ha. Balik sa na to kay magkuan pa man ta, mag-edit pa man. Oh sige bos, balik ako bos. Balik lang sa unya to na, balik ka lang sa unya to ta. Balik ka lang sa kay mag-edit ko. Dito sana ako. Edit ko ni. Okay. Post na ako ni. At least ako mga followers makita nas kong manihan. Post na ako. Karon, na-post na sa pinakasikat na vlogger dari sa Patukan. Tuon ako. Kaon ako yung kwarta. Uy! Ikaw na po. Post. Wala pa ko. Opay viewers. 1 views pa. Usang pagkabawian ni. Alkansi ko. Ibutang sa ibalik sa nato. Pabiusun sa nato. Apa ko kabawi? Pabiusun sa nato. Ibalik sa. Manihat. Bosoy. Ibalik sa. Sige dol. Sa nato ha. Sige pabutong sa atong views ni mo dol. Apa views? Apa kabawi? Preganon sa nimo. Apa kabawi? Sige. Balik ka na sa ha. Dire ba to? Dire mo to tapita? Dire mo to? Uy, selamat kay Dul. Salamat. Ikaw ginakakuha? Unsa may istorya nimo sa atong manihan? Sa atong manihan. Dako tabang ni makapalit ko bugas ani, gatas eh. Magupon nga na akong asawa ba. Mayo. Gani kay wa pa nakakuha diri. Oh, nya. Moro to ha. Salamat. Salamat kay Dul. Sige. Salamat kayo. Karon 40,000 viewers na. Salamat kuya gini magpamanihan ta ba. Grabe viewers ko. Tabang ito sa mga tao ba. Hapit na magpipigil. Hapit na yun. Kumusta? Oh, dagan na itong viewers? Oh, dagan na viewers. Saan ta? Oh. Hapit ang 100,000. Ini. Okay na?